Sampai kinabuhi. Video pa guys. Panggaan, lipaya, sa ari akong unungan mo, tuhuin, laumi, matuod gayud ang paghigugma ko, kanusa, matapos ang hugma sa dukhan mo, pinangga way pagupas, samtang ako may kinabuhi pa. Tumaninta gayon ang atong mga kasakit o kalipay, yayong antang duha. Tumanunta gayon ang atong mga kasakit o kalipay, yayong antang duha. Ikuan din ako lagkas anong bawa para sa kuan man guys, kani sa video man. Kanusa, matapos ang hugma sa dukhan mo, pinangga way paghupas, samtang ako may kinabuhi pa. Senyora, tumanunta gayon ang atong mga kasakit o kalipay, yayong antang duha. Tumanunta gayon ang atong mga kasakit o kalipay, yayong antang duha. Please like and share mga kasenyora.